Mag-ready na ha. Oh, sige, bit. Tuyo ko. Mura kang si Telma, mura kang tala. Sama na ko eh. Ito nga, pida ko eh. Double cheeseburger. May kamuri ito, blok. Double cheeseburger. Lain ko, number 6. Value meals. Pwede rin pay Maya. Pwede mo ba yan? Pay Maya na ang tabesh. Saliki, gwapo na ba eh? Gwapo na kay Kapoy. Sali ka, iPhone 14. O yun sa tingin yung orderon. Masay ka pa sa di mo lakas sa 200. Double cheeseburger gali. Uy, lapas 200 lang ito. Tanawa. Ang Big Mac, uy. Hindi mo kay Champ, yung gusto sa Pilipinas. Siyempre ba ako, film din na. Wala maguda din. Ay, giatot. Masay mo. Abi pa lang, di ta kabalo. Uy, wapagyan takatulon, wapataka ka-order. Hindi ki budgeted ba itong kwarta, no? Sa kalibo na ka lang sa Fortuner. Ay, sorry. Number 6. Kamu na tuplo, kaya ako mag-video. Sabi, mag-pay bayad ya. Imo na dan. Pila imo? Number 6. Tagpila lagi na. Kay 197. Ang imo, pila imo? 197. Ha? 197 na ka na? Double cheeseburger. Oh my God. 200 yun mo. Manaoy. Ay, tingkoy, 200. Magpalibre mo, pwede mo pili? Kulang pag tres. Lubos dapat git mo apot og 200. Kulang tres. May pa, bakit na lang mo eh. Lagi, bakit na lang Lagi ka na, ka mo. May pa, 550, oh. Ay, Mag-rice na. man dayon. Adi ka mag-rice. Bakit na lang, biro mo? Pa mo nakakuan. Basta di mo lapas og 1,000. Pila ka bakit oy? 6 na naman. Di na bita, basta-basta karon. Halloween. Minsan mas na Nuod kay. Pag sino ba mga car? Baba. White color. Busog na tanildan. Pwede mag-BH. Kana, yes. Para kuan ra ba kanang 591 akong bayro nun kung silang tuluran mo. Ano lang Live. magparas mo? Sa Dili, live? ko nagyako mag-chicken. 5. Add 5 pesos, B. Ano man? Shake iya uy. Ano mo shake pa ka? 5 pesos naman. Naman, uy, ginoo ko. Isa na Nasa ha. Chris mo eh. Dili ay maigo Jero pa. ko. Maigo pa ang duha Jero ka ko. shake. Duha ka shake. Okay na? Pila na oy. Asa mo na po napagi ako. Busog ka. Ay, wala Oo, ka hindi dito ka na na human. gym Sige pa. na. Hindi Wala ka ka sa dito gym. na human. Ah, man to. Yeah, okay. Mac Double. chicken. Wait. 195. Okay. Not more than 200. Oh, shake. Ayun, okay lang. Ha? No. Select fries. Tapos, juice na lang. Uy! Cook na. Jero. Ay, sige tabi. Double na to, pero juice Ay, no cheating mo eh. Bayot. No cheating, oy. Sana di ka kabalo, di ka kabalo orders. Ay, napapagkas. Di ka kabalo orders. Adili. Gutang ba ka? Sa may mo? Yan na mga pay bayad na eh. Na nakaandam na. Di ka balaka di ang ending ani mo kuan man na ba ta internet. 183 sang to, 183. Ano pag letos uy. 195 imon nga ako, 183 ra. Ila 195. Cancel. Cancel kay ngano, 183 ang cancel ko. Di ko mo sugot. Aligasa kay mo ginaw. Sige na, di kay ko ba yung tundan. 300 na. Uy, 218 oh. O sige, Ay, sukli dili na na mo ko na sa- nasa imo ha. Ani. Na may sukli 20, 25, 20. Shake ah. Sige, Di pa na shake na ako, Not, tanan. not Juice ra more ko, than ah. lagi 200. Ay napag-juice kay mag-additional naman na. Mag-addition. Dili, uy, free ni. Dili na Awag free. gali. Oh, 18. Ayaw na. Gis lang. 210 na imo ha.
Sama kayo na. Okay, pila na Luoy man ko kay namat yan, Sige, ako na lang magkuhan. Kaya to Nildan. Ako na lang mag-adjust. Nildan ka to Hoy, 80. katuloy yung burger McDo bill. Ako sige. Ako ang naglibre, ako ang barato na lang. Sige, ako na lang mag-adjust. Ikaw mag-adjust. Ikaw ang bayan. Ikaw ba yung portahan mo? Uy, Fortuner, iPhone 14. nanasad. Di na ako mag-order. Diet siya. Uy, Uy, isa. 809. Oh, so kailangan kulang 100 pa. 191 na ako agani. Oh, asa man ako? Burger na lang bi. 191 imo. Oh, double cheeseburger. Kato na lang 183 kato akong piliun unta. Kani? Oh, sige, kana na lang. lang. Shik na le. Shik. Busy ba ka ng shake. Uy. Ano lang, saman. Sige, large fries. Sprite. Zero. Oh. Pila. Oh, may lamin ng Coke Zero, di ba? Ah, 992 ro. Kulang pag yun, dugani. Ayaw na. Sige na, ayaw na. Dugan. Itong ko ano. Idan, uy. Para si Dandan. Check. Siya kay Kamar. Check. Yeah. Tapos, may maya. Sama na. Proceed to check out. Yeah. No thanks. Okay. Asa mo na? Asa? Pili sake na. Maya man ka. Lagi, Maya. Pe Maya. Sige na. Dalian mo na. Tagal-tagal. Nara. Ay, QR code. Regular code. QR code. QR code si Paong nakakaroon. Ay, gito ba pag ka? Oh, 992. Giatay mo. Uy, kulang galig 8. Sa pisos lang. Ay, kabala ka. Tagaan na lang mo na kung tagdos. Nildan, tabangin Nildan, please. Kami na kung shake. Shake. Ang bish. Kami na kung shake. Kami na. Unya na. Basta sabi na siya. Uy. Akapoy na yun. Panggutom na. Mapatay gusto na niya. Ang dami million. Utang na kayo. Muna nang lapas na sa 1,000 kayo. Tungod na ng shake. Ano na rin galan? So, kaya mo ka ron. Uy, yung Nildan eh.